naman. Let's go. Balikan atau balikan uang kak. Iwas baklayan ya nih. Bro, nonton na bro? Ha? Ano naking? Not ba buwin? Wala? Narunhapdan dyan nag-uwil ba? Ano ni mo na dalon? Ha? Tarang. Taklod ta ka be. Buster ta ka. Problem layo pagi yung baklayan ba? Okay. Gani. Layo pagi yung baklayan ba? Layo pagi yung baklayan. Mau gani? Daplin lagi main. Anak. Apa ka mag-uli? Nabag o balin siya. So yan to nag-shop mga bay, nanaking daw. Mag-adton ta. Luoy po mga bay. Mau gani? Sige na kabalong booster mga bay, booster. Ako di ko ano do booster. Karon ko naka bray kadua pa mo ako ng booster. Di pa ko ano do booster. Dira ra nag-vlog ra ko. Nag-testing ko ning motor di man ako, gipa-review ra sa ako. Nalabyan man tika nya, murag layo na gyud pa kagikan pa paglapay na ganina, murag dito pa katong gasolinahan. Dibalikan tika. Tabok lang daan.
Unya tabok. Diri lang kilid ka. Sige, diri tabok daan. Tabok diha ka nga gaan, crossing. Tabok daan. Sige, tabok daan. Sige. Hat. Hat. Oh, di pangalan ni mo? Roger. Shout out kay Roger. Katagan tayo sticker. Vlog ko. Oo. Kanina asa kong vlog. Tanawa lang ni. So diri ni man ibayo. Si Roger no. Si Roger. Ako anong vlog? Ako ra. Ga-vlog ko nakasang kamera. Naka-record ko. Sige. May problema. Sakto-sakto biya po ito yung mga iba try. Okay, balik na ka. Yan.